So hello, good morning guys. In today's video, ubano na sa ta mo nga mag-Uber ta, Uber Eats. Mag-delivery na sa ta. And at the same time, later i-drop off nato ni sa shipping courier or courier ang atong mga online orders. Kay if you guys don't know, naman ko'y side hustle nga mamaligya og mga healthcare apparel. So tigog na ako ang Uber. So mao ni siya nga ako ang side hustle pod. So mao ni siya akong small business diri sa Canada. So I ship Canada wide sa mga healthcare apparel. Ako lang niya i-attach diri ang akong Instagram nga account sa page na ako para makita if ever yung matimingan maabot niya ang video sa mga healthcare workers nato diri nga nasa Canada, mga either Filipino or not. Then at least you guys can see it. You can check out my designs in my online store as well. Na dito sa bio niya ang link sa akong Shopify store. But anyways, let's go get some Uber sa mag-deliver sa tag-Uber, and then kung makaluag-luag taron ihatod na i-drop off na nato ni sa shipping courier ang ato ang mga orders. Anyways, let's go. So right now guys, murag nindot atong weather ron. Sunny, but mura rin siya ilad-ilad kaya hapit na magod ang winter time. So anytime from now maybe mag-start na niyog snow sa other areas sa Alberta, nag-snow na. So dere waiting na lang ta, no? So it will be a challenging kung mag-Uber Eats, and at the same time hopefully kusog pud ang kuan ani ang kita kay syempre mga tao di na ganahan magawas, diba? So magkuan na lang. So mura ni siya kung part-time. Bisag ako target bisag 40 to 50 per day lang. Okay na kana siya. Kay kung makapulo ka, tigo mo na siya, maipon siya. Kung pulo ka adlaw nga tag 40 or 50 na nakay 400 to 500 for 10 days. So kung mag 20 days ka, dagan nag 800 to 1,000. So if ever dako na sig tabang sa mga gagmay nga mga bayronon ba. So mao ni ako naganahan sa dani. And pag gusto ra ka kung kano sa ka mo drive, di ba? And 40 to 50 attainable jud siya kaayo. Anyways, let's go. So mao ni atong first nga order pick up guys sa Namo Cafe Bistro. So mao ni tong first pick up guys sa Namo Cafe Bistro. Kaya pangalan no, Namo sa Tagalog pa, no? Alright, let's go. Nakuha na nato guys, to pick up na natong order. Na dire naputang na nato. Pero same customer. Yan na siya laing order from Jugo Juice. So lain siya nga store. Ito na po ito pick up on dito din para usan na lang ito kahato dito ron sa ilang house. So anyways, let's go. So na pick up na nato ikaduhang order guys. Same customer din na dire mismo sa sulod sa Murag Wellness Center na mo dire sa among area. So kaning wellness center nila nindot siya. I believe na ay gym dire, na ay hockey, nga duwaan nag-hockey, na po swimming pool, mga swimming lessons na sa dire. So nice ni siya po. Dool kini sa balay mga 3 minutes away. So hopefully maka-chance mi madala na mo sinuwa dire, makaligo mi or something. Or asa ba mi ani, mga kalaag-laag ani. Napo ni siya bayad actually. Usually mga $15 siguro ni. Or depende. Napoy family package nga style. Alright, hatod na nato ni, and then if ever what I order, hatod na to nito ang online orders sa shipping courier nato. So done na taghatod guys sa ato ang first delivery. Karon pagka patakahatod na nadayoy another follow up na order. So this is from Papa John's, Pizzahan siya. Timing na sa 2 minutes away from here sa akong deliveran. So lami ra tanig mag-steady ra ginani ba nga diri ra nga area. Ang problema magudusahay kay di mo ko dito sa mga address. So maabot kog downtown. Magtuo ko ba nga okay ra ni diri ana bitaw. Although ma-check ni mong mapa. Kay na mo koy ginatiman ana kanang Calgary nga word ba. Unya kay kung mo-turn ang mapa, mo-turn man pud ang pangalan nga Calgary, dili bitaw siya mo steady nga horizontal lang ang nga Calgary para makabalo ko nga amo ni siya ang middle point. Problema kay mo inog-turn di sa mapa, mo turn pud ang pangalan nga Calgary. So gato kung naran na nga area pero di ay basta I don't know if mag-guess niyo kung pasabot. But anyways, hopefully nanira nga di lang sa downtown kay piting kapuya og downtown ay kilisod ng parking. Unya magdali ko nga makahawa dito kay para makuan ang problema kay lisod kayo man ang kuan dito niya, traffic ba, hassle
hassle dito. Although daghan pa biya dito kwantani, kaso mao lang na kung mo pick up ka hassle. Ug mugawas kasi imong gi-pick upan, maglisod sad ka kadang I don't know, murag hassle lang jud siya dito. Hassle lang ako sa downtown. Di lang ko anad ng mga kwan. Pero chill ra bitaw. But anyways, maybe kaning ato ang shipping order ni deliver lang ni nato sa kanang dayon ending na sa ato ang Uber nga deliveries. May mga tigulang mo drive ba kay lisod kayo. Mahurot do ng mga dalan. Ina lang. So ang atong gideliveran gay na lain iyang address 124 ang nasa kuan pero ang iyang balay is 136. So medyo confusing. Ato natalang na sa tao sa aming lugar ra oy. Dahil kay libot-libot. Anyways, unya lang sa guys ha. Kay mura galibog kuan ilang lugar diri. Hay, nakita na gid atong dalan guys. Grabe si libot-libot ba. Kay pagiun man ko sa Uber Maps sa murag private nga lugar. Kaya di lang may access nga kinahanglan og fob buangan ning mapaha oy. But anyways, gusto ra para ko i-share guys diri sa tong kuno while ga kwanta. Ayaw mugtuon ng mga content creator nga sig drama sa mukha jud ka na magtan-aw na nila ba. Nas Canada drama kayo mauna ay mugtuon na nila taka na lifestyle. Canada okay, mura ra sa Pilipinas nga improve ba. Murag ka nang buta na to max level. Kung level 1 ang Pilipinas kani siya buta na to mga level 50. Ano ba? So in terms of trabaho, mo ka di juga mahutdan, kundi lang ka mamili. Mao ra na siya. And mga bills nga nanam jud na bills. Bisag dira pas tos Pilipinas nanam jud bills. Last pinaka ng mga wala pay balay niya garenta. I feel you. Inana mo siya ra na diri. Ay mugtuan ng mga content creators si drama diha mga normal. Wala lang mga content ba. Bayot. Anyways, dating against bayot but murag siyempre expression na nato na diba? As Bisaya, alas binasa mo mga age nga mura na pero may expression. But anyways, yeah, ay magtuan na nila sig drama. Ay na tinuod guys. Okay rin Canada oy. Canada, trabaho ka. Kung gusto ka side hustle, pwede ka side hustle. Nani, Uber. Ano bitaw? O niya, mao lang na. Depende lang nimo sa ano mo paggamit ang imong kwarta. No? Siyempre, kung mapalit siya ka o mahal ka yung sakyanan on the spot, nyo, pa ka ma-plaster in terms of your work. Kung yung trabaho is minimum ra, unya, kuha rin kang sakyanan ng mga mahalon, kasi siyempre lagi, wala ta nakasulay sa Philippines, diba? Pero kung yung pugsun dayon, magdugo. Mo na siya nga, dili angay pugsun ang mga bagay nga, dili pa ba? So, di pa kaya, di wala. So, para sa mo, di pa na mo kaya. So ang among gihimo is ganito na sa amig mga sakyanan nga ngani nga di kayo pamimataman. Kaya kung mapalit sa kag mahal kay nga sakyanan, tagbo po ka sa bi-weekly nimo or sa monthly nga para unsa, which is lami man gyud ang feeling, di ba? Nga na kay bagong sakyanan or lami nga sakyanan. Pero ang problema lang ga imo po naon yang imo pag-antos. Dali man gud siya mo kuan pero di ko ganahan mag-antos mo lang na ang ako di kay ko hilig kung kaya man lang sa di pa man kaya di sa pugson. Naragyan na siya. So mo na nga magdrama na sila bills na halangan wa po siguro basi kuha pa dayon sila og balay mga mahal kay nga balay or kuha dayon sila sakyanan nga mahal kay nga sakyanan ana ba murag pugos gid ba mo na nga maglisod niya and ending ang mga contents og drama. O niya, ang problema maganda ko ana, nganong di ko ganahan is maghatag sig negativity ba sa uban. Like for example, the people nga ga-dream nga manhi diri or wanana. Kana inana di sa Canada. Which is supposed to be dili ingon ana. Pero ang mga Pilipino kasi drama makaingon pud apati di ana diri no. Ano ba? So mo na kung di ganahan ana nila nga mga style. Yung mo po nang usa sa learn na ko nga lesson diri nga dako kayo nga if ever tuna kay mga gusto or mga gusto mo mabalaan ba ng mga ideas or wherever nga last minute ka nang dili kayo common o wala mo ma-explore, never ask a fellow Filipino kay ang ihatag nila pero may ang madunggan ako most of the not all the time di ba pero most of the time mga Filipino pa kung tanaw nimo last minute ka nang digi nimo suod negative dayo mo na bati man dito ana bitaw ana diri ana like for example katong nangadto before mi nangani diri si Mrs. sa Alberta dagan siyang nadunggan from other Filipinos nga bati man diri ana unless katong sa mga nya
wala pa nakaanhi diri sa Alberta. Aside na lang atong mga Filipino nga ning hatag jud silang sa ilahang kaugalingong opinion or feedback about Alberta nga nakaanhi diri nakatry og puyo, but to those people nga wala pa kapuyo diri niya, grabe ay nana which is nadunggan ra sad nila ba. So mga chismis-chismis sa uban, mo na din ang na mindset, mo na akong ganahan. Whereas kung wala lang ko kanhi diri, dili gina ma-convince akong asawa nga moanhi mi diri kay tungod anang mga storya ba nga bati man dira bati na bitaw. Kaya wala man day kasulay. So mao na nga if ever kung magkuan ka sa Filipino, ayaw jud pangutan-aw kuan mga Filipino kay negative. So mao na kung di ganahan. Nga if ever ay magtuwa ng mga content creator nga sige drama inana pindir na. Mura na siya unsaon nimo pagdala imong baraha ba. Mudihara na siya daogon. So ayaw mo padala na ha. Wala sa kita mga Bisaya nga kuan nga gadri mo moanhi diri. Lesbian na karon sa atong immigration medyo lisod-lisod, di ba? I feel you. Ang akong kaagi sa una sad bisag di pa to lisod atong atay naglisod-lisod kay tungod akong gilisod-lisod pero so aka feel ko ana nga feeling. So mao na siya kung kuan ba nga padayon lang mo if you guys are dreaming ug naay access na mga kuan sige push ay mong tutuan ang uban. Okay? Mao ra jud na glagot ko una. Anyways, magkuha ako sa pick up ha. Well, let's go. So for today guys, pauli na lang usat ha. Murag hina ang panagat ron gitamad sad ko actually. So I think we only did around 5 deliveries. So okay, silang mama, silang Jasmine tuwa sila sa thrift store ron. So nasuya ko. Mao po na reason sa reason. And then kuhaon sa na ako sa balay ron, kuhaon sa na ako ang car seat ni Noah. Taod na to. And then wala po ka-deliver actually sa ako shipping orders. Sa nakalimot ko ba. Maybe karon na lang after. Mo lagi na basta sige rag later ba. Kanang mga manyana habit na to ba sa Filipino. But anyways, ako lang ning i-set up ang car seat ni Noah kay kitang-tang ni gahapon kay naa silang auntie dire. Iso ni mama. So nagkuyog sila kaya ako nag-work. So gibili lang ako ang car seat kay wait sabi kung ano bilin ra ang car seat kay para so gibilin ra na ako ang car seat kay para makakuyog si Noah sa ilaha. Yeah, so anyways ako sa na-set up ang car seat and then adto na to sila sa thrift store. So narapang mga delivery katag pa kayo ni Dre guys kay huga kayo basta na bata ba. But it's okay. So ako sa nang i-set up ni Dere ang car seat and then set up sa akong car seat and then tanan ni panglimpyuhan niya ni Dere sa mga pizza delivery bags kakatag but it's okay yote my hips nata sa stage sa toddler life part of the game. So natao na tong car seat guys. So hugaw kayo pero it's okay. Malimpyo na po niyata before mag snow. Rambot lang po lagi ang malimpyohan. Onya ra. Pawag to di dalag jet pa mo. So adto na to sila. So ang thrift store dere naraman sila Dols Balay. So mga 3 minutes away ra dere sa tuwa. So dali ra na to sila ma-pick up. So kung bago pa mo dere or ka school mo or medyo short mo sa budget, mas may mo ukay-ukay. Ay mo pagunahon na ukay-ukay basig. Ano bitaw? Murag ay mo pagunahon sa tao kay magtuwa na guys. Tigulang na lang wala pa ako sa kalendaryo ba. Wala ko na itutuong ka na kung sino na sa mga tao. Birada ra ko kagimuha. Og nasla na naon sa muha, pasagday. May tay, mora gina ang prinsipyo. Kung wa sila gahatag og bugas nimo, wa kay labutan na nila. Wa sila napakaon nimo. Alright, happy tata guys. Relipan kayo kayan lo. Yawa ning bahin gabay ko naunsa naman ni siya kalitra maglabang dito sa kuan hunong lang mga sakyanan gud nagi mga inani pa way pakabana ba gusto mamatay mangangil pa
mura ra bitaw guway paki silang kinabuhi nga basig wag gyud pa naganaw, wag gyud pa naganaw diretso ra gyud drive straight. Pina headphone pa. Gabi ha ginon. But anyways, we're here. Ato tanaw ni guys unsay na diri. Alright. Muna siya guys. Wins Thrift Store at ano niya to diri. Mura-mura na po siya. Goodwill of style guys. Nice ra po. Ako sa sila pong itaon. Ano yung mga furniture diri? Sipa. So, nasayop ta guys. Dili day sila dire na thrift store. Sa pikas di ay sa muka. Pero at least nakasulod ko unsay na dira no. Kita na to. Ora na po day siya gamay nga Goodwill ha. Yung ambiance yung baho. Pero yeah, tuon sa nato to pikas dili ni mao. Ay, kabuya pa. Marag sa mo kay adlaw ron ba? Bisag sa Uber, dahil sayop-sayop ang kuan ang mapa ana bitaw. Marag na kita nga marag pabad tripon bitaw ka. Pero pugo kita, chill ra kita. Adton sa nato sila ha. Kung asa na ni sila. So, nan nata diri guys. Mao di ay ni. Thrift and McLeod. Here you go. Mao din siya. Lain nga kuan nga okay-okayan. Oh, first time sa nako makaanhi diri. Let's see kung na inindot nga mga kuan diri guys. Or ni ako ang ganahang life diri. Simple ra si mura ra Pilipinas ay magtutuwa ng drama na nila sa mga content creator ha. Tuto ka di mo. Wala ni ko live good. Trabaho. Palit mo kay. That's it. Mani di kan ko. Madiray. Nangukay na. Ha? Kay kitan ma? Naoy. Ngita mo tagatuan niya dire bi. Nagimati itoy oh. Allah. Nanay mga dalaang dala. Oy oy oy. Dad, where are you going? Dire sa imo ha. You're going to the Jollibee. Jollibee? No, we don't have money. We need to save. Later. Ngitag Jollibee. Napod, gumpra. So yeah, nice switch diri guys. Ralph Lauren, no? Ralph Lauren ko no. Sam na katungkuan puran. Olo. Tabog ba yan naman? Ayaw dong kay hugaw na dong. Wala pala malabhan. So mangukay sa diri guys, mamili sa ta. So, mga pricing, mga tag-30, 90, 15, wala ba yan? So, mga jacket Stormtech 1 Kana XL na ni, dito sa small or sa medium. Medyo pangit dari yung mga kuhaan. Si Goodwill, so far ang pinaka-nice si Goodwill. Kani nice pa na. Storm Swiss Tech. Kay Columbia. Bechinko. Baga pa ba yun? Pang winter. Ay kasi daan na kignang way. So far, Goodwill ang murag nami. Nice area. Mga jacket. Firefly. 30 po. Gwapo. So, napin mga polo. Mga simba. Dali. Sila mga pricing nila. Mga tag-9. Utsu. So, around that one. I don't know. Pero murag so far, murag wala may nindot. Wala nakikita na kwan sa kong mga mata. Wala. Try natin ito rin ang banan sa man. Long sleeve. Kirkland. Cusco na brand. So far, what may naganahan rin guys. Bati siya. Rag. I don't know. Hindi kaya napatrip. So, nainig doon na ko ba guys nga kuan. Kabantay siguro siya nga video ko ba.
Hey. Hinduol siya. Taga Ukraine. Nakikuan. Nag-subscribe siya sa kuha niya. Ako po siyang kisubscribe. Pero di ko kasabot yung language kay kuan. Pero akong kipasubscribe niya katong English na mga channel. Oh, nice na be. Extra small. Buto ko anay. Lingaw kay kiniduol dyan siya ba? Diyan natin kuan. YouTube channel. Kunsa man na. Tayo, pakita rin sa camera, B. Show it, B. Iko, pero gamay pa man akong kuan, subscriber. Choker na. Ako kay, pangita po ko subscriber. Subscribe po siya. So, unang bigi barbell di abi. So wala kayo nakitaan guys nga para pang sakua. Silang mama dito marag nalingaw, marag daghang pambabae pero pag pang lalaki maragwa kayo. So nangita na tayo mga table na lang or furniture. Sana dong. So yeah. Sa Goodwill lang niya ako, balik lang niya sa Goodwill. Wala pa pulis lang ka to Goodwill eh. Di magud ka kuan kaya lang alang kay karon. What time? 12:51. Ako work around 3. Pwede mo siguro may kadalikyat na to if ever kung gusto mo. Let's see, hapat lang agaron. Okay, sa usad kung magikan kay i-drop na lang to na akong shipping orders. Kinalimtan. Libot-libot sa Madrid. And then, maybe agaron ako sa lapatos sa Goodwill. Ito sa Goodwill ka ng mga stuff na magamit for camping. Pag-ipon na. Ano pa ay? Ano pa yung mga kuandare? Come here. Sama na. So, mga to sa may Goodwill guys. Yung minuwa ng gawas na may kuna kay si Jasmine Ashen na pilian. Pero kami, ni mama dugay dyan nakapili. Wala. Ako wala sad ko yung napilian. Pero ako paspas naman tayo kung makapili. Pero wala lang ko napilian rin. So, maybe next time, try sa namang Goodwill sad para add to po silang Jasmine is mama. Ops lang add to dito. Ako rin kamera pang nuwa na yung add to sa Goodwill eh. Oo, nauli na mi guys. Marag di ko rin may madayod kay kari ko sa Kalibangon. Sigit daw dito. It's so big now. Libang sa libang. Anyways guys, thank you for watching. I'll see you guys in my next video.